Straight to the point. Nagatanig pagtagad mahigalang tunduga mga isgutanan ro butaga. Onya kini mga higalang si gahapong adlaw man nila no, sila si King Charles no. Gikan sa Great Britain ang nibisita ngadto ni dito sa US og entertain sad ni US President Donald Trump og ni Melania Trump mga higala. Kagahapong adlaw unya namuong dito sa US Congress. Og kini grabe na sad ang security dito mga higala kay kini ni ang bag-o man mga kagalaan dunay assassination attempt batok mahigala ni US President Donald Trump. Straight to the point. Gitan-aw mahigala nga kining maong target ining maong assassination attempt si Trump gyud. Niadto milabay nga Sabado kisap may laing target dito mga sukit dig paminaw. Na ato ning hatagag pagtagad mga kagalaan kay kini ni ang duna man daghan mahigala nga mga matawag natog ilang gi investigar og unsa ba gyud napasakaan na og kaso mga sukit dig paminaw kining nasakpan nga dunay armas nga dala mahigala dunay shotgun, duna mga kaigala ay handgun o gauban pa nga mga klase sa armas mga sukit di paminaw ang gidala ni Coley Thomas Allen 31 anyos nga daga Torrance, California nga didto mga kaigalaan mi sulod sa Hilton Hotel kay nga din didto ang activity mahigala sa White House Correspondents' Dinner. Unya kini manggod mga higalang US. Ang US President mao ni mga higala ang pinaka guarded mga kagalaan nga politicians tibuok kalibutan. In fact, moingon kag Armed Forces of America mao pinaka gamahanan nga armed forces sa tibuok kalibutan. Most guarded mahigala nga tawo sa tibuok kalibutan ang presidente sa Amerika. O gi-cover ni mahigala sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Kung kabantay ta mahigalang election sa Amerika ato gyud bantayan. Kay ang foreign policy sa maabot nga presidente importante kayo o makathatag mga higala og dakong kausaban sa unsay direksyon sa iyang foreign policy sa ubang mga nasod. Sama ining Trump mga kagalaan nga America first mga higala. Unsa may effect ani sa ubang mga kanasuran. O kadtong uban nga mga presidente kaniadto mga sukit paminaw sumuna nga nitutok kita, kabantay ta, grabe ang atong pagtutok, matag eleksyon mga higala sa Amerika, dili lang ang Pilipinas tanan, tibuok kalibutan mo tutok yun. Hinoon kining China na grasya, wa may angay tutukan, kaya may eleksyon po na sa lalagay. Iya mo na mahigalang si Jinping mo, oy, kadugay na naglingkod ha, hasta na si Vladimir Putin mahigalab, pila na naglingkod ha, mahigala, way makapuli. Hasta pa si Jinping nagpahimo pagbalao day nga siya na lang gyud din ha. Mura na mahigala og hangtod sa kahangtura na ilang style. Ato din pagtagad mga sukit di paminaw no. Muna nga kung ang dunay assassination attempt batok sa presidente sa Amerika ang tibuok kalibutan sa mututok sa gyud mga sukit di paminaw. Ha? Nya kining Amerika nga dunay mahigala presidente nga labihan ka guarded. Kabantay ka bisa ganig atong presidente sa Pilipinas, simple doon na may kanang presidential security guard. Grabe man kay mga higala ang paggwardya sa anak mga sukit di paminaw. Kapila na pilo-piloon kung pananglitan mga higala ang presidente sa Amerika na maoy gwardyahan. So ngano nga si Cole Thomas Allen, ha? Cole Thomas Allen nakalusot man dito sa hotel mga sukit di paminaw. Ato ning pagtagad may galan. Kining Amerika bisag unsa ka guarded ang presidente kung makabantay mo, doon na yung mga presidente dito sa ila nga nangamatay gumikan sa assassination. Ang popular kay na mahigala nga namatay sa assassination kadto si John F. Kennedy. Gipusil man to mga higala, patay. Inana guarded kay sila, inana ka ngilngig ang ila mga higalang Secret Service. Ang ato nila Presidential Security Guard man, kini nga PSG. Dito sa ilang mga secret service ang nga nila dito. Grabe makagwardya na sa ilang presidente. Na ay close in, na apay mga lagyo nga mga gwardya, doon na pa mga higalay mga snipers anak nila. So dili basta-basta pero kapilaman ka presidente sa Amerika nga namatay sa assassination, upat. Upat na mahigala. Ang pinaka kanana ang matawag na to mahigalag popular anak ito si John F. Kennedy.
nga namatay mahigala gumikan kay gipusil to. Sniper may nagtira day. John F. Kennedy, layo lang nagtira kuan patay si John Kennedy. Usa sa mga maayong presidente sa Amerika, kadto si Abraham Lincoln. Sus, mga ngilngig ra bag mga records sa grabe mga contribution sa US kadtong namatay mahigala sa assassination. Ang una gyung gi-assassinate kadto si Abraham Lincoln. Unya sunod mga higala nga na-assassinate kadto si President James Garfield. Maayo sa to nga presidente sa Amerika. Ang sunod mahigala nga nakahatag og maayong pag-boom sa ekonomiya sa Amerika day nga gipusil pud patay. Nga nakahatag og maayong boom sa ilang economic dito si William McKinley, President William McKinley. Naagani ni mga street dito sa tagig ni McKinley day. Kay butangan lag in honor mahigala sa kon ba? US President, no? Unya katong pinaka kinabag-uhan nga namatay sa pagpusil kadto si John F. Kennedy. Ngano maigo man sila nga grabe man tang ilang security. Grabe man mahigala ka ang ilang secret service, grabe man gina kayo. Nga mohatag may gilag pagsiksik sa palibot. Pagkalusot gyapon ni mga snipers. Ano kini kan Trump mahigala medyo grabe ni ka-guarded si Trump pero doon na gyud mahigala mga assassination attempt sad nga nahitabo nga to niya. Straight to the Muna nga atong balikan mahigala nangutana sila unsa gid kay motive ining assassination attempt batok mahigala US President Donald Trump. Unsa man ning tawhana? Maestro ra ba ni, tutor ra ba ni, graduate ni mahigala sa usa sa mga ngilngig nga university dito sa State of California. Dito sa California Institute of Technology. Dito ni graduar mahigala si Cole Thomas Allen, 31 anyos niya, tutor ni dito day. Imagine ka kanang California mga higala, muadto kag Washington. Kalayo anak mga sugid tigpaminaw. Unsa man ni ang iya mga higalang katuyuan, iya ra ning kaugalingon nga conviction nga iyang patyon si Trump. Or dunay nagsugo niya? Or dili ba ka ang motive ani mahigala gisugo ni sa Iran nga ipapatay si Trump? Or kang Trump ra ning hinimo-himo aron mga higala mo ni ang lain nga anggulo nga gimuhimo si Trump ani para duna sa basis nga dahil gisugo ni sa Iran, mubalik sa attack sa Iran. straight to the So point. daghan mga anggulo nga tan-awon mga sukid tigpaminaw. Kinadto man gumilabay nga Sabado, perti ka grabe ang ilang preparation dito mga kagalaan ang White House Correspondents' Dinner. Grupo ni sa mga journalists dito mga higala sa White House kanang nag-cover sa White House murabag Malacanang press corps ba. Kabantay mo si Donald Trump mahigala nga dunay mga press conference ito. Pangutan-o na sa press mahigala. Grabe ang press sa Amerika. Kabantay mo sa pinangutanaan mga kagalaan sa ilang mga journalist dito. Grabe kay mga kagalaan, no? In equal footing sila sa presidente. Ilago ng muragog ilang cross-examinon si Trump. Labi ng taga CNN mahigala, taga BBC, taga Fox News, o uban pa mahigala nga mga media outlets, mga journalists, New York Times, mga pangutanang Trump mahigala purbida. Murag dabu-dabuhan og mayo si President Donald Trump pero maayon po makatubag ni Trump sad ang mga pangutana. So ilang relasyon sa media dito because ang US magod grabe nga nag-promote sa demokrasy. So kung mo-promote ang demokrasy, in fact, kining atong constitution sa Pilipinas, medyo nangupya raman tani sa Amerika mga sukiting paminaw, no? So muna nga ang ato po doon natin demokrasya, ang atong media sa dinhi, ang natin freedom of the press. Although usahay may gala ang media dinhi mga kagilaan, doon ay mga politikong mudikta sa danguban. Puira sa mga kuan ha, doon ay mga gahom nga gamiton nila mahigala, ang uban nga mga sakop sa media hudlaton lang sad, ha? Pero dili on tanan sa na mga higalang madaan nila hudlat, di po pwedeng madaan nila tanan mga higalang ilang pugngan. Dito sa US mas grabe gid ilang ang ilang relasyon sa media o sa mga politicians dito. So muna nga adversarial mahigala kanunay ang trabaho nga inig pangutana nila mga kaigalan, grabe kay mangutana ang media, walang trabaho lang, walang personalan. Pero na sila gigahin nga gitawag mahigala og White House Correspondents' Dinner. Kanang White House Correspondents' Dinner, grupo na sa mga journalist nga nag-cover diha sa White House. Kabantay mo daghan kay mga journalist nga naa diha. So once a year na sila ilang fundraising, actually fundraising ni dinner for a cause guni indakin. Nga kanana ang once a year na sila pakaon ana nya per media gala sad ni. Fundraising sad ni per media gala sad ni. Mura ni sa mahigalabag Malacanang press corps ina no. Pero ila lang danas lay once a year gyud nya kwan. Pareha gyud na mahigalag pangtan Capitol Beat Reporters ina na. Or City Hall Beat Reporters. Nya dunay grupo mga kailan naman ni mga grupo-grupo ato mga reporters diri Sugbo.
ang PNP Military Beat Reporters nasa sa grupo ina na City Hall Beat Reporters na grupo Capitol Beat Reporters ina na nya maghimo sila ilang grupo nya magparty sila panlitan ilang imbitaron ang governor si Governor Pambray 4 for example ina na nya mutambong sad mo ni tabo dito sa ila nga kuna White House journalists activity ni sa White House journalists media gala ni ilang giimbitar mahigala ang presidente sa Amerika si Trump. Sagad ani man gud dito mahigala mo kuan kay ang purpose gud ani makigalaan media gala ni maghatag sila award mahigala sa mga journalists nga naa kadto mga nakahatag mahigala og mga exemplary mga higala nga mga performance no so mo na nga tagaan lang mga awards sa mga panahon na unya tanan media outlets dito imbitado so aning panahon na ditong CNN ditong BBC dai kompleto dito nya katulad binag tagaan kag award kasama nga Idol Clint mo bagsa kuan ba kini ni ang mag-awarding sila ba pareha man kama award ba so murag exciting kayo ang event nga mo adto kay kadaog ba ka tani ron pero kita makadaog sa Golden Dove ani day di ba ka kita may makadaog ani sa best journalist ani kasamang kuan Idol Clint nana ba so gakutob-kutob sa dughan ani mo naanad na ni sila mga journalist ani dako nga event na dito nila mo na nga ni anang panahon na dito giheld nila sa Hilton Hotel kini Hilton Hotel usa ni ka 5-star hotel dito sa Washington DC nga diin class mo ni kayong hotel so nanambong dito mga 2,000 ka mga lain-lain mga higala nga mga imbitar ini mong kalihukan 2,000 andito sa ballroom area sa Hilton Hotel dito sa Washington naa mga journalist lain-lain mga higala nga mga lain-lain nga mga outlets unya ang mga ila po mga official sa US nga naapod kay ang purpose ani media gala ni imong hatagan og award i-recognize to mga sakop sa media nga nakahatag og maayo mahigalang performance sa ilang panarbaho unya gawas pag na fundraising ni kay kining ilang manggod mahigalang association dito kining gitawag mahigala og White House Correspondents Association na ni sila ang kwarta nga ilang makuha dai ken ilang i-support niadtong mga nag-aspire nga mahimong journalist scholarship sa nila ni so dahil kwarta matigom katong kwarta mo ilang ihatag sa ilang mga scholars nga katong mga tao mahigala nga mga medyo mga dili kayo ka-afford unta nga kuan but deserving nga suportahan nga in the future mahimo sa silang mga prinsipyo nga mga journalist kay ang ilang kwarta nga gigastos pag eskwela day kanang gikan sa gyud sa mga journalist ba nindot sad ang ilang kuan ilang cost mga sukitig paminaw so every year ilan ning ginahimo ang presidente sa Amerika kasagaran mutambong gid ani. In fact, kining hitabo Amerika kinis Donald Trump nakatambong ni but first time nga mutambong siya as president. Sige na nagtambong sa una, dili pa sa presidente. Kay sa unang term niya mahigala, upat ka tuig presidente si Trump, wa si Trump mutambong. Murag wa siya kay tan-aw niya day di sa gusto makigplastikan ba kamo mga taga CNN, kamo mga taga BBC murag wa kay sa tambong but kini first time nga nitambong siya niya doon na mga speeches ito kay mo speech man si Trump ani day. Mura bitaw ilang giatangan mahigala sa kay speech si Trump ani nga gikan na bagira sa Iran unya kanunay na ba sa mahigalang ang media sa Amerika na bahin ay taga CNN mga kikilaan di taga New York Times di ay mga taga BBC ang packaging sa ilang balita medyo bias against Trump day pero ang Fox News sad murag dapig sa ni Trump mga sukid dig paminaw Straight to the point. Mana nga excited sila unsa kay buhian niya statement ni Trump no atol ining maong speech so na excited silang tanan dito no unya kini pod nga activity una ang kalihukan mahigala fundraising para sa mga journalist nga mga scholar sila ikaduha paghatag mahigala o pasidungog sa ilang mga journalist nga nakahatag og maayong performance ikatulo mo po ni ang panahon nga makigminggol-minggol ang mga politicians nila dito with the journalists so opportunity sa nila sa mga politiko nga maka-minggol-minggol sa mga journalist kay usahay gud ang mga journalist mahigalag mga politiko di ba magka uyon kay nga naman ang media mangod mahigala watchdog mangod ng media sumuserve ka sa imong role as watchdog against mahigala sa mga gamhanan diha sa gobyerno di ka na gani kasaway sa presidente di ka na gani kasaway sa mga anomalya sa gobyerno wala na kamuhimo sa imong role sa imong papel isip watchdog uyon ka lang gani di man ni ato PR tas gobyerno ang gobyerno doon na sila ilang kaugalingon nga mga media outlets example sa Pilipinas naa sa Radyo Pilipinas inana naa sa may PIA Philippine Information Agency man na no doon na sila mga kining ilang mga PTV4 sa kuan gyapon
Inana. So, but ang uban nga mga media outlets, siyempre, fair ang atong coverage, og doon na tayo makita diha nga kuan as watchdog, musaway gyud ka. Di gyud ka sige lang kag, very good yun sa BBM, maayo yun sa BBM. Kay mo may naasagahom. So, mubantay ka unsa ilang kalihukan ni ana mga malita. Makasabot gyud ka nga kuan, kay dili ka na gani maka komentaryo ana makaingon sa mga wa naman ang watchdog ani mura mag naka-appeal ni dawat sa malita. Ato ni agi katawa mga sukit tig paminaw. Na kini ni ang gahom gyud na gyud mga kagilaan sa executive, no? Kag kwarta may gilana mag sa executive department. So mo na nga makabantay gyud ka ng mga corruption dinha mga sukit tig paminaw. Na kini ni ang inani po sa US. So grabe kayo ang ilang media dito mo bantay. So kini panahon niya nga makigminggol-minggol ang mga politicians ila sa ning i-take nga opportunity in Riken kana mga presidente sa Amerika mo appeal gyud ani. So kini panahon na si Donald Trump diha, si J.D. Vance ang Vice President diha, ang FBI nila nga director diha, tanan nga mga cabinet members diha. Limang ka og bombahan ng tibok building sa Hilton aday murag matinuod gitong movie bitaw sa Designated Survivors. Namdo ka itong nga movie ng Designated Survivor. Nga doon ay gibuta nga kwan. Sa may mahabilin nila din ha. Nga pulos man giimbitar. O simbako bombahan ng tibok Hilton Hotel. Askang ilngiga mga sukitig paminaw. So dito si Donald Trump, dito si J.D. Vance, dito mahigala ilang mga asawa, dito makigalaan ang ilang mga cabinet secretaries. So puno dito. Sus misud bang kalit ni mga kagilaan ni si Kwan. Daan na naka-check-in kini mga higala si Cole Thomas Allen. But remember nga kini si Trump mga kaigalaan, ikatulo niya ning assassination attempt. Daghan ni gwardiya si Trump. Gidubli-dubling gwardiya ni kay kinumdo mo. Pennsylvania, gipusil ni si Trump mga kaigalaan. Pero kato nagpusil, why nagsugo day? Siya siyang kaugalingon. Murabag, lagot ni Trump. Iyang gipusil. Gamitag rifle mga higala, bida. Naigo na tapsingan mga higala, na ibanan na nandunggan ni Trump. Pero why nagsugo niya? Pero mo pusil ka ganig presidente sa Amerika, ready na gyud kang mamatay sad. Kay grabe kay mga sniper, kita mo tong pagpusil ni Trump ni dili pa sa presidente at the time. Kana na ang nidagan sa pagka-presidente, but considering nga former president siya, entitled siya og PSG. Entitled gyapon siya mahigala og Secret Service. Mo na naa sa Secret Service. Sus ang mga sniper po mahigala nga kana na ang government snipers po nga nagbantay ni Trump, igo sa dayon, patay dayon sad ang nagkuan. Ang nagpusil. Inana sila kato nagpusil ni Abraham Lincoln, nila John F. Kennedy, nila ni McKinley, patay sad. Mupatay ka gani presidente sa Amerika, sigurado imong yung huna-hunaon daan sagol si Said yun ang imo. Kay limang ka ng mga Secret Service may gala grabe ka na mo bantay sila diha. Dili na basta-basta makalusot. Once makalusot ka gani, pero mamatay ka gani human sa pusil nimo. Di ka ka-eskapo ng kalakiha. So mo ni kining kalakiha ron katong kan Trump ato sa Pennsylvania. Padong to campaign period pa to, igungdunggan ni Trump. Di gito komedya ka na igugungdunggan. Doon na pa'y namatay ato sa Pennsylvania. Dito sa golf course, doon na po'y nasakpan dito may galangab. Assassination attempt sa ni Trump. Ikaduha to. Kini ikatulo ni mga sukit tigpaminaw. Na unsa may katuyuan yun ani mga higala, ining maong assassination attempt. Kini di ay mga kaigala ang si Cole Thomas Allen, ni check-in na daan, nag-book na daan a month before. Kay published man ko ni mahigala ng ilang kuan dito, kini ni ang dinner mahigala sa ilang media dinner ba, media gala. Published man ko ni mga sukit paminaw. So kasabot sila nga kuan niya nabalita na nga mo, posible mo tambong si Trump, wag gud ingon nga mo tambong yun certain. Kay security masana mahigala, pero doon na nga posible nga si President Donald Trump mo appeal ining maong kalihukan. So dito gyud kay si Trump mahigala unang higayon nga ni attempt siya nga presidente siya. Naka-attend na siya sa una pa, but dili pa sa president. Pagka presidente niya, ang una niyang termino, wagi sa mo-appeal. Kinikaroon sa niyang termino. First time, nga ni appeal mahigala si Donald Trump. Lahi ba ng Joe Biden, kanito na Barack Obama, every year, mga appeal mo ito sila. Si Trump, lahi sa niya. So, unang higayon ang tangan ni appeal, sus, nagkagubot pa yun. Imbes kay human na ang ilang national anthem, human ng welcome remarks, nindot na unta kayo, labi pag ikaw may nag-MC dito, Idol Clint, muna hapsay na unta ba? Kalit na buto-buto, mga sukitig paminaw po, iyahay sila og cover dito sa ilawom sila misa, oy. Iyahay cover, si Donald Trump, gi-cover na yun sa iyang
Secret Service, asas GD Vance, asa matunong itong gikuan si GD Vance, gibita dayon, gisafety sila. Manahitabo ang mga kaigalano. So, kini GD Vance, mo na ang Vice President, gibira dayon sa PSG, as ilang Secret Service, asas Trump. Tabunan dayon, kanang kabantay mo niya mga close in security, tabunan dayon kadiha. Mo na kabantay kang close in security, unsa isulot ni Trump, mao pa isulot sa close in security. Kay aron nga ang sniper, inigtabon anak, kabantay mo nga, kubiran man dayon. Kubiran dayon, so di na malisod ang sniper tira. Kaya maigo ang iyan ng Secret Service. Ituyo na nga, close in security kagani, unsa isulot sa imong VIP, mao pa imong isulot. Kung si Trump may kailangan sulot Amerikanang itom, ikaw po, kanang mga Amerikanang itom na, dili na mga dagkog ranggo nga, mga officials na, mga Secret Service na. So ang sniper, tira ni mo, labig layo ka, mura blur gamay ang imong telescope, ang tira, tanaw ni mo, pariha mag-uniform, labi na naong di na kay maklaro, unya, unsa ba ning pariha man og gisulot? Kabantay kang Amerikana ni Trump, og magniktay si Trump, niktay po na mga, kananaang mga, close-in security. But kung mura ka magribon-ribon siya, kabantay mo, hasta ng mga nagribon-ribon na, mga close-in security, inig doon ay buto, kubiran nila dayon ang VIP. So muna nahitabo mga sukit ti paminaw. Kubiran na si Trump. Adto day na bakwit na laing lugar para nga ma-safety. Mo na mahitabo mga sukit ti paminaw. Bahala lang asawa ni Trump ug way magbantay. Kamang-kamang intaw sa Melania to ay kamang-kamang taw. Ato ni agi katawa mahigala. Pero unsa may motibo ani? Kinigon mga higala from California. Ako nakaanam gid ko ng California mga sukit ti paminaw dili na sa may Los Angeles. Nakadrive man ko nagikan sa San Francisco, California, padong Nevada. Layo agi noon kayo Adto kag Nevada, adto kag kwan dito kag Las Vegas ba. Tan-aw sa boxing Manny Pacquiao kanito. Nya adto po ka sa kwan Arizona. Paghan balik ka dili sa California kanang Los Angeles, lahi man na nga Los Angeles, lahi po na siya nga city. Layo ra na San Francisco. Pero sud nimo ari ka San Francisco, usay adto po sa Los Angeles mo gawas. Pero different state na mahigalang Nevada. Kanang Washington mas layo pa gyud na. Imagine ka kung magbiyahe ka og eroplano. Kanang gikan sa California to Washington mo take og 4 hours, 4 to 6 hours day. Mabiyahe ka eroplano. 4 to 6 hours. Ug mabiyahe ka by land, kanindot sa Amerika mabiyahe ka by land, safety ra magud kayo, mo na kasuway gyud driving ra gyud. Kay ngano man nindot naman sa kay napo kay kapahuayan. Nya dunay mga gas stations ito, wala bay mga tao, pagas up lang ka. Nya kuan lang ka na kay credit card kuan lang dayon, ana ba. Nya doon na po yung mga pagkaunan ras daplin. So daghay mga mo travel dito, gikan sa usa ka state padong sa usa ka state, mag-travel by land lang, nya lingaw sad. Pero kini ang Washington pwede po ning travelon by land, pero ang ilang biyahe dito kabantay ka sa Amerika di man na para sa Pilipinas nga arkipelago god, nya karabang daghan bitaw mga dagat. Manalisod kay travel nimo nga daghang dagat, mutabo ka panalitan kita sa Cebu, mutabok ta sa Mindanao, sakay barko, tabok na mo speaker, sakay na pod. Ilat kita kay yuta ra man na kanit. So pwede nimo travelon na by land. Kung mo travel ka from California to Washington, mo gasto ka diha mga 40 hours kapin. Ang travel lang sa to pa mga 2 days day. Travel. Kung magdakag sa kinan. Pero musakay ka eroplano mga 4 hours ang travel. Inana kalayo ha. So kung gikan ka sa California, ikaw mo patay ni Trump, muadto lang gyud ka dito. Nganon da kung pangutana, ningadto ka sa Washington, imo lang kaugalingo na. Nga gusto nga muadto lang gyud ka aron patyon mo sa Trump. Lahi man ko sa Pennsylvania day kay taga Pennsylvania raman to nagtira day. Kato nagtira ni Trump ato sa campaign. So unsa man iyang kaugalingon ning conviction nga gusto niyang patyon si Trump, mubiyahe gyud sa anak kalayo. Ngano man ang iyang shotgun, ngano man ang iyang handgun, ngano man ang iyang ubang mga gamit, ngano man ma-check gyud ni day, ngano man ma-intercept. Yun sa man to. Pagsud dito sa Hilton Hotel, ngano nakasud man tong mga armas. Muna dakong pangutana, iya ra ba ning kaugalingon or dunay grupo nga nagsugo niya? Or dili ba ka mahigala motibo ani gisugo ni sa nasod nga Iran nga ipapatay gyud Trump? Di sa kabaw si Trump mahigala og missile mang i-attack. Gira sa Armed Forces versus Armed Forces of Iran, Armed Forces of America, lisod. Ipapatay na lang nila mahigala si Trump. Kay si Ayatollah Ali Khamenei bitaw, patay man pinagi mahigala sa bomba mahigala sa Amerika. Namatay lang leader. Gusto po ng patyon ang leader sa Amerika. Unsa may pamaagi, di man madaog imong missile attack. Kay layo raman mahigala, unya ang US, ma-intercept man sana nila. So, dunay assassination nga himuon, assassination attempt. Posible ka na nga angle. Or, posible sad nga himo-himo ra ni Trump aron nga nasa basis nga
tirahan siya nga mobawas na po siya balik sa Iran. Mahimong justifiable na po ang himuon na po ilusad na po nga ikaduhang hugna as pagpangatake. Straight to the point. So daghang mga anggulo nga gitan-aw mga sukit paminaw gumikan ani nga sitwasyon. So kana nadakpan man ni mga kaigalaan kay nilusot man guni usa sa mga Secret Service na igo gyud may gani na luwas pinagi sa bulletproof. Asa man to iyang kuanong katutuang pagdagan kani mo ni ang CCTV lusot gyud siya. Di nagkigpinusilay na dayon. Nagkigpinusilay ko sa Secret Service igo ang usa sa mga sakop sa Secret Service may gani kay naka-bulletproof. Kay guwa pa magka-bulletproof bidang pataya day nasabak gud. Pero ang ilang bulletproof itong liguna sa ng bulletproof dito sa ilang Secret Service kana yung level kon gyud ba. Namang level 4, level 6 kanang rifle maitira. Grabe level 10 ang bulletproof bugat pero sigurado gyud kang safety. Ya, wa po'y kurakot sa ila din para sa ato dira nga Kevlar helmet mga higala kuno ibaligya Kevlar helmet para ton Janet Lim na pulis. Natingala na to gihatag dito sa mga sundalo o mo na Kevlar helmet. Pag pusil pa mahigala sa mga NPA na buak ang Kevlar helmet kay ito ang supplier mahigala sa Janet Lim na pulis. Dito sa ila nakatabang yung bulletproof wa gyud madutli. So naluwas tong iyang Secret Service.